Membudag sa tanan o malipayon Pasko kananyang tanan. Bisan ani kita taliwala sa pandemya, bisan ang uban kanato na igo sa bangis nga bagyong Odette ug nag-antos natay paglaom, no? Natay paglaom tungod kay usa ka kahayag ang natao sa kalibutan, usa ka kahayag mudan-ag kanato nining adlaw. Ang Ginoo na tao alang kanato, kana lang, si Kristo dapat mahimong kahayag sa atong kinabuhi. Kanato nga anaa sa kangit-ngit sa mga problema, mga pag-antos o pagsulay. Si Kristo saad. Ayaw mo kahadlok, ayaw mo kabalaka. Muni ang iyahang promise o ang Ginoo nasayod ta nagtuman kanunay. Iya ginang tumanon ang iyahang promise. Ug mao kini ang maghatag kanato og kahayag taliwala sa kangit-ngit. Ug mao kana nga dapat malipayon ang ato ang Pasko. Magsadya ug maglipay ta tungod kay ang Ginoo natawa lang kanato ang kahayag na magdanag kanato, magdanag sa ato ang kinabuhi adlaw-adlaw. Dunay kustombre sa usa ka panimalay, natural sa masanaandan, layo pa ang Pasko, magbutang og Christmas tree, unya ang mga gift para sa tagsa-tagsa ka miyembro sa panimalay, ibutang sa tiilan sa Christmas tree. Nya pagka Pasko, pagka December 25, manimba sila, nya paguli nila gikan sa simbahan, ilang i-apod-apod, ilang i-distribute ang pinaskuhan sa tagsa-tagsa. Ang ilang i-assign nga mo distribute, mawang manghod ang kamanghuran nga antigo na nga mubasa. So Pasko o sama sa naandan paguli nila gikan simbahan, gisugdan, tigom sila sa sala nya ang manghod, ang bata, mikuha sa mga gift, distribute. Natingala sila tungod kay nakadawat naman ang tanan, nahataga naman ang tanan o gift. Ang bata, sige pa man gihapon o libot-libot sa Christmas tree. Sagingnan siya sa iyang nanay, sa iyang mama, dahi, nahatag na ang tanan, nakadawat na ang tanan sa gift. So pa may imong gipangita, ningon ang bata, ma, dili ba birthday man ron ni Jesus? Asa man ang gift ni Jesus? Birthday karon ni Jesus. Siguro nakadawat na mo og mga gift. Unya, mamugos gyud mo, mangayo gyud mo og gift, di mo maulaw. Kamu ba'y ka-birthday? Kamu ba'y ka-birthday? Ngayon, kamu may mangayo o gift. Dapat si Jesus ang tagaan o gift. Sa mangutahan at pag-usab na natay gift para ni Jesus karon. Nahuna-hunaan nato na natay gift para ni Jesus. Unsay tuyo sa 4 Sundays of Advent, di ba niingon ta pagpangandam alang sa
pag-abot ni Jesus, pagpangandam sa atong kaugalingon sa pagkatao sa manunubos, di ba? Unsay gisugyot nga pagpangandam kay dili man material nga pangandam ang gipasabot. Ang pagpangandam, no, unsa toy gibanlilyo, unsa toy giawhag ni San Juan nga magbubunyag, agig pagpangandam. Ingon siya, andaman ninyo ang dalan sa Ginoo, kadtong mga bungtod pataga, kadtong mga libaong abunohi, kadtong mga baliko nga dalan tulira, kadtong mga gansal-gansalon nga dalan hapsaya. Muna ang pagpangandam. Kadtong mga bukid naghingapin sa atong kinabuhi, patagon. Kadtong mga baliko sa atong kinabuhi, tuliron, di ba? Mga sayop, mga kasalanan, tuliron. Kadtong mga libaong, kadtong naatay mga pagkulang, abunuhan. Kadtong mga gansal-gansalon mga gansal-gansalon sa kinabuhi, atong mga kakulangan, mga depekto, mga kasalanan, hapsayon. Karon, Pasko na, natawo na ang Ginoo, humana ang panahon nga gihatag kanato sa pagpangandam. Makaingon ba ta nga okay na, hapsay na ang dalan? Makaingon ba ta nga hapsay na ang atong kinabuhi? Sa nangumpisal gahapong adlaw, ako silang gi-congratulate. Congratulations, because for me, ang imuhang pagpangumpisal karon is the best gift that you have received from the Lord. The best. Tungod kay karong adlaw atong gihandom ang pagkatao sa Ginoo sa kalibutan. Simbolik kayo. Samtang naghandom ta sa pagkatao ni Kristo sa kalibutan, diha sa atong pagkumpisal, diha sa atong pagpakighiuli sa Ginoo, natao si Kristo diha sa atong kinabuhi. Di ba? Pagkanindot, di ba haom kaayo? Dili ra unta handom, puros ang ato. Ang puros ra handom. Walay nahitabo sa itong kinabuhi. Puros lang celebration sa nahitabo 2,000 years ago. Apan dili ta maka-celebrate sa dapat mahitabo sa itong kinabuhi karon. Mao kini ang the best gift pod nga atong mahatag kang Kristo karon sa siyang birthday, sa iyang pagkatao. The best gift nga itong ikahatag nga ito sa Ginoo nga natao mao ang kaugalingon nato, hapsay na. Nga makaingon ba ta nga hapsay na? Kung naibalo mo, maupod ni ang the best gift nga inyong ikahatag sa inyong mga mahal sa kinabuhi karon. Murabag unigasang nga imong ihatag sa pamilya, maupod ni ang ilahang pag-ampo ug pangandoy. Mabuutan na unta ang akong bana, mausab na unta ang akong asawa, mabuutan na unta, magbago na unta ang akong drug addict nga anak. Muhunong naunta sa pagsugal, muhunong naunta hubog-hubog ng akong bana. Mga ingoni nga pag-ampo, ingoni nga pangandoy,
Ug nahibalo ko mao ni ang gusto ninyo nga madawat kanila. Dili material nga gift ang inyong gipaabot, nahibalo ko. For you, this is the best gift. This is your prayer, this is your wish sa inyong kinabuhi. Mao ni ang atong iampo. Mao ni ang atong iampo kanunay og nga at makabot nato diha sa atong kinabuhi. Merry Christmas.